Wala ba kay nabantayan ding kalihukan? Ang mga libakira ron nagkadaghan, ang mga lihoks uban maoy bantayan. Maningkamot man umagpasagad kita masawayan. Kini ako ang nakita sa kalihukan. Tanan akong gipang sulti kang matuura, ang imong kinabuhi ilang hilabtan. Dauton yun ka bisan ug magbinutan. Kung imong i-post ang pangandoy nga imong natuman, mahimo kang hambugiras mga silingan. Ug kung ang imuhang post ang kapakyasan, ang ilang maistorya nagtinapula. Ug ang imuhang problema ilang mahibawan, ilaman hinuong katawan imbis nga kaluyan. Mahadlok sila kung dunay tao mo asenso, ilang ikalipay dunay maagrabyado. Busa ayaw ug padalas ilang istorya, kay muta bang nagduot si Muhan. Ug ang imuhang problema ilang mahibawan, ilaman hinuong katawan imbis nga kaluyan. Mahadlok sila kung dunay tao mo asenso, ilang ikalipay dunay maagrabyado. Busa ayaw ug padalas ilang istorya,